Nung gani ko, bisan gani ang mga way pagtuon ni anak, giayos sa Ginoo. Namalandong ko karon ba, usa ka born again. Na disgrasya ang iyang mama. Disgrasya, literal na disgrasya jud. Dili nakatindog. Wisdom sa simbahan, do na tay sacramentals. Hoy, nalipay mo? Bago lang, nagkastorya ming Brother Rolly Bangos. Siya may naghatod itaw na mo dire. Miaging simana, ang driver sa mekaniko, iyang anak, dunay sakit sa utok. Nagpa-check up sila dito sa Cebu, kaanjod, na-joy diagnosis, na sakit, na diferensya, yung utok, kinahanglag major operation. O, gipaandam sila 200,000 na sinaligan man Brother Rolly ang gitabangan in town o iyang gipaambitan sa holy and exercise oil. Ang bata, mga 4 years old o 3 years old. Batang lalaki. Hunya, balik nila dito, gi-schedule na for major operation. Gi-double check sa doktor sa mao nga private hospital, dili ordinaryong hospital, usas pa nga prominenteng hospital sa Sugbo. Ug nandiskubrihan sa doktor na normal na ang utok sa bata. Yan nagtok man ko dito sa Clarin Osamis, Father, katong bata nga nisaka, samtang nagmisa ka, mauto, di naman to kalakaw, di na to katindog tungod sa sakit sa utok. Pero tungod sa extension ni Kristo, bisag wa pa siya kabot sa inyong balay, pero doon na mo'y sacramentals. Tama na sa Biblia, na Marcos 6:13. Ano sa to? Naingon ang atong Ginoo daghang giyawaan. So, appeal po na, magamit po na doon na yung mayawaan. Daghang masakiton, gihaplasan nilaglana, og daghan ang nangaayo. Pakpakan na tong Ginoo. Kaya nga itong i-bless nga olive oil, common oil na siya. Kasi tawag na? Common oil. Ay kaduha, ganong common siya, pwede gamitin sa pani, pwede gamitin sa laygo. Mana siya common. Ay kaduha nga oil, priestly oil. Kaya i-bless sa obispo during Holy Week. Kanang para sa hilog, para sa bunyag, para sa ordination. Ayaw mo pangayo, anak. Tuminaw mo. Masig maglinya po mo. Bishop. Kahimi, Bishop. Priestly oil na siya. Pari rin mo gamit, anak. Pero kana, common oil. Pwede ninyo gamiton sa mga klase-klaseng sakit. Amen? Pero I hope before mo gamit, anak, mas the best mga igsuon na moduol ta sa sakramento. Namalandong gani ko, bisan gani ang mga way pagtuon ni anak, giayos sa Ginoo. Namalandong ko karon ba, usa ka born again. Na disgrasya ang iyang mama. Disgrasya, literal na disgrasya jud. Dili nakatindog. Ang born again, wam tumutuo na to, di ba? Di born again man. Ang iyang amo, iyang ipangayuan, Sir, magmaylo ko kwarta, sir, kaya akong mama na disgrasya gahapon, unya, sir, kining among ipadoktor. Amo dagong alsahon si mama, sir, sa CR, di siya katindog nga siya lang, amo siyang aswaton. Sa mo ba? Diyan mo pa man po ko'y sweldo, iyon iyang amo. So, saan man nanto, sir? So, di pa ko'y pababaylo ni mo. Pero doon ako'y holy and exercise oil. Ingon po born again. Para asam po na, sir. Kinahanglan itong operation na akong mama, sir. Kaya na-disgrasya man. Pamitan di kalikaw, murag na fracture siro ng iyang tiil, sir. Kung nga may problema na, magpa-doktor ta. Pero, unya, nagmakasweldo na ko. O pa mo kay kasweldo ni mo? Di ba? So, sunod na lang sa tigsweldo. Atong ipadoktor imong mama. For the meantime, iwa mambantay, ikapadoktor, ihaplas ni sa imong mama. Amo ba, sir? Ako ning haplas, sir. Gihaplas niya pagkagabi, pag ulit niya sa ila, ha? Gihaplasan niya yung mama.
ang parte sa tiil siyang mama nga dili na injury na. Nya pagkagabi ila pang giaswat, kinag-CR, ibalik na po nila. Iyang giaplasan pagkagabi. Ningon man niya mama, "Day, init lagi ng imong oil." Anong init pa na? Sa di mo guni init pa, plastic pa, gisudlan na eh. Sa init lagi. Pagmata sa born again sa buntag, nakita niyang mama nag-walking, wa na joy kamay nga sakit. Og ang maong born again, niadto sa akoa, pagkasunod adlaw, nagpaabot siya dito sa ubos sa kumbento. Kay baw mo, nagpaabot siya nako og ni testimony siya in front of me, Father. Powerful lagi tong oil. Di ganito Katoliko. Ni effect siya not because of her, because of the church who prayed before the oil. Amen? Bisan di Katoliko naka-enjoy sa effectiveness sa sacramentals. Og bingon siya nako, Father, mo balik nako sa Katoliko. No, pag ko magwali, si makatabang na ini mga sacramentals. Ay. Amen? Nalipay pa mo rong gabi una. God is good all the time. Atong papakan ang ato Ginoo.